Gusto na kong ipaambit kaninyo ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giuluhan, langit nung inahan ang labing luwas nga dalangpanan. Kaniadto, sa dihang ang mga bata anaa sa peligro, kanunay silang magtago likod sa sayal sa ilang inahan. Kaniadtong mga adlaw, daghang mga babae ang magsulob og hanbok nga dunay mga sapaw nga sayal. Kung ang mga piso anaa sa peligro, sila magtago sa ilawom sa mga pako sa himungaan. Dugang pa, ang mga batang kanggaro musulod sa puntil sa ilang inahan. Ang mga batang kuwala mutapot sa likod sa ilang inahan sama sa papilit. Nganuman, mga igsuon, nakahuna-huna ba kamo niining mga butanga? Naa sila'y amahan. Dili ba ang inahan mas huyang kaysa amahan? Bisan pa ni ana, kung atong tanawon ng lain-laing mga mananap nga gilalang sa Dios, nganong mutapot sila sa likod sa ilang inahan nga murag papilit. Ang Biblia nagsulti kanato nga ang kabubuton sa Dios maaninag sa kinaiyahan. Sa diha nga ang mga bata mubati sa kakuyaw, sila mutawag sa ilang inahan. Sa dihang ang mga bata musinggit og mama, ang inahan moabot sama sa superwoman sa pagkadungog sa ilang tingog ug mosulbad sa tanang mga kakuyaw. Kini ang kahimtang sa gagmayng mga bata. Kung moabot ang kakuyaw, mangita silag inahan. Gustong muduol sa iyaha, ug mutago luyo sa iyang sayal. Kung muduol ang peligrosong mga mananap, ang mga piso mudagan sa ilang inahan ug mutago ilalom sa iyang mga pako. Bisag ang usa ka dakong iro muhapak kanila, ang inahan mahimong mabangis. Nagunahuna, kung imong hilabtan ang akong anak, dili gayud ka makalingkawas niini. Kinahanglan natong sabton ang espirituhanong aspeto pinaagi sa kamatuoran nga walay mananap nga mga has sa pagduol sa mga piso tungod sa lig-on nga baruganan sa ilang inahan. Nganong ang inahan ang labing luwas nga dalangpanan? Karon, atong tan-awon kung unsay gisulti kanato sa Biblia. Ang Biblia nag-ingon nga karon kay ang panahon sa krisis. Dugang pa, sa pagtan-aw sa nagkalainlaing mga sitwasyon, ang mga gubat kanunay nga mibuto. Ang mga kalamidad mas kanunay nga nagakahitabo. Ug ang kahimtang sa kalibutan nahimong dili kaayo luwas. Sa mga panahon nga sama niini, asa man kita gisultihan sa Dios nga moadto? Siya miingon, adto sa Sion. Unya, nganong gusto man niya nga mga kita sa Sion? Kinsa nga naa sa Sion? Usa sa mga rason nganong ang Sion mahimong labing luwas nga dapit, tungod kay anaa didto si inahan. Mahitungod niining butanga, atong tan-awon ang Daniel chapter 2 verse 1. Sa Daniel chapter 2 verse 1, kini nahisulat. Sa ikaduhang tuig sa paghari ni Nabucodonosor, nagdamgo siya sa makadaghan. Nahasol siya ug dili makatulog. Si Haring Nabucodonosor adunay usa ka importante kaayo nga damgo, apan siya nakalimot niini. Gusto niya mahibal-an kung unsa ang damgo. Niadtong panahona, aduna siya'y mga magtatambag. Sama sa mga salamangkero, mga espiritista, ug mga mamamarang nga iyang makonsulta. Nagunahuna siya, sila musulti kanako, mao nga siya nangutana kanila. Apan kun imong tanawan ang verse 11, sila miingon, ang gipangayo sa hari kay lisod kaayo. Sa English nga Biblia, kini nahisulat, lisod kaayo. Matud pa nila nga gawas kini sa ilang abilidad. Walay makapahibalo niini sa hari, gawas sa mga Dios, ug wala sila magpuyo uban sa mga tao. Mingon sila, unsaon namo pagkahibalo kung unsa ang damgo sa hari? Lisod kaayo kini nga buluhaton ug nga walay makasulti gawas sa mga Dios. Nining pagiha, ilang gibalibaran ang hangyo sa hari.
Ipadayon nato ang verse 12. Tungod niini nasuko og napungot pag-ayo ang hari ug nisugo nga pamatyon ang tanang makinaadmanong tawo sa Babylonia. Ang hari miingon, dili man gani ka makapadayag sa akong damgo kagabii. Apan, wala ba nimo ako gisultihan sa akong kapalaran nga nag-ingon nga nahibal-an nimo ang umaabot? Busa, ang hari nasuko pag-ayo. Gihatag ang sugo nga patyon silang tanan. Verse 13. Busa gipahibalo ang sugo nga pamatyon ang mga maalamon, lakip sila si Daniel ug ang iyang mga higala. Si Daniel ug ang iyang mga higala nagalagad sa Dios, busa ang hari nagsugo nga silang tanan patyon usab. Niadtong panahon na, si Daniel miingon kang Aryok, ang opisyal sa hari, hatagi ako og pipila ka adlaw, masulti nako kaniya ang damgo. Niining pagiha, human sa pag-ampo, nakatunan ni Daniel gikan sa Dios ang damgo sa hari. Mupadayon kita sa chapter 2 verse 27. Sa Daniel chapter 2 verse 27 kini nahisulat. Mitubag si Daniel, walay makinaadmanon o taong may anting-anting o salamangkero o astrologo nga makahubad sa tanghaga nga gikalibgan sa hari. Apan may kinsa? Dios sa langit nga nagpadayag sa mga tanghaga. Iyang gipasabot nga ang Dios lamang ang makapadayag niining mga butanga. Unya, unsa ang labing luwas nga dalangpanan niining panahon na? Aron makakita og luwas nga dalangpanan, ang mga tao nagagamit sa ilang bahandi, koneksyon o gahom, ug nagdahom nga sila makaadto sa labing luwas nga dalangpanan kung adunay mga delikado nga sitwasyon ang moabot. Ang uban moadto sa ilawom sa yuta, ang uban moadto sa laing planeta sakay sa mga spaceship, o pipila ka mga tawo moadto sa ilawom sa dagat. Nagahimo sila og mga research. Apan unsa ang gisulti sa Dios? Ang Dios nag-ingon nga bisan asa sila, dili sila makalikay sa paghukom. Apan si Daniel nag-ingon dinhi, walay makasaysay sa misteryo. Ang Dios lamang ang makapadayag sa mga misteryo. Siya miingon, ang Dios magpahibalo kanako bahin niini, busa hatagi ako og pipila ka adlaw, ug sa ulahi, iyang gisaysay ngadto sa hari ang damgo, bahin sa imahe sa Daniel chapter 2. Sa dihang nadungog sa hari ang tanan, nahinumdum siya, o nagdamgo ako niana. Unsa usab ang may tungod sa interpretasyon? Ang interpretasyon tukma usab. Ikaw ang ulo nga bulawan. Sunod kanimo mutungha ang laing hari nga mas minus kanimo gahom. Ug may ikatulo pagayod nga gisimboluhan sa bronsi, ug mohari siya sa tibuok kalibutan. Ug may ikaupat pagayod nga hari nga lig-on sama sa puthaw. Bahinon kini sa napulo ka gingharian, sama sa napulo ka tudlo sa tiil. Gisultihan niya ang hari kung unsay mahitabo. Si Haring Nabucodonosor mao ang labing gamhanang tawo sa iyang panahon. Miyukbo siya kang Daniel nga usa ka binihag. Dugang pa, siya mingon nga ihatag kang Daniel ang bisan unsa nga iyang gusto. Atong mapamatud-an diha sa Biblia nga ang hari naghatag kaniya sa tanang matang sa mga bahandi. Kinsa ang gingon ni Daniel nga mao lamang nga makahubad niining tanan nga misteryo? Siya miingon nga kini mao lamang ang Dios. Nahibal-an ba ni Daniel sa iyang kaugalingon ang damgo ni Nabucodonosor? Natun-an niya kini gikan sa Dios. O gisaysay niya ang damgo pinaagi sa kaalam nga gihatag sa Dios kaniya, dili ba? Unya, asa man ang labing luwas nga dalangpanan alang kanato karon? Ang Dios lamang ang makasulti kanato. Ang kalibutan wala mahibalo niini. Sila nagbasa sa samang Biblia, apan wala makasabot niini. Apan, kinsay nagtudlo kanato niining tanan? Wala ba kita nakakaton niini tungod kay ang Dios nagpahibalo kanato? Atong tan-awon ang Matthew chapter 13 verse 10.
Unya ang mga tinun-an miduol kang Hesus ug nangutana kaniya, nganong sambingay man ang imong gigamit sa pagtudlo kanila. Verse 11. Si Hesus mitubag, ang mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios, kini kay giunsa? Gipadayag kaninyo. Sama sa gibuhat sa Dios kang Daniel, gipakita niya kanato ang tanan. Gisultihan niya si Daniel bahin sa damgo ni Haring Nabucodonosor ug ang hubad niini. Ang mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios gipadayag na kaninyo apan unsa man sa uban wala ipadayag kanila. Unsa ang labing luwas nga dalangpanan? Daghang tawo ang naningkamot sa pagpangita sa tubag, apan kinsa lamang ang makasulti sa tubag? Ang Dios lamang ang makasulti kanato sa tubag. Ingon nga ang Dios nagpahibalo kang Daniel sa damgo ug sa hubad niini ug nagsulbad sa pagkamausisaon ni Nabucodonosor. Niini nga panahon, ang Dios nagpahibalo lamang sa iyang mga anak kung asa ang labing luwas nga dalangpanan. Mingon siya, gipahibalo ko kini kanimo, apan wala sa uban. Gipadayag na kini kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Verse 12. Kaya nga dunay iya, dugangan pahinuon aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan sa tawo nga walay nahot, bisan ang gamay nga naa kaniya kuhaon pagyud. Nagamit ako og mga sambingay sa akong pagtudlo kanila, kay nagtan-aw sila apan unsay mahitabo, dili makakita og namati apan dili makadungog og dili makasabot. Kini nahisulat nga bisan sila adunay mga mata, sila dili makakita. Bisan sila adunay mga dalunggan, sila dili makadungog. Bisan sila adunay mga kasing-kasing, sila dili makasabot. Dili ba ang Dios lamang ang nagpahibalo kanato niining tanan nga misteryo? Si Daniel nahibalo sa damgo ug sa hubad niini. Dili tungod kay siya maalamon, ni tungod kay siya usa ka halangdon nga tawo. Sa wala pa ibutyag ni Daniel ang damgo, nagampo siya sa Dios uban sa iyang mga higala. Wala kami mahibalo niini. Amahan, palihog ipahibalo kanamo kining tanan nga mga butang. Dili namo kini masayran pinagi sa among tawhanong gahom. Sama niini si Daniel, Sadrak, Mesak ug Abednego kinasing-kasing nga nagampo. Sa katapusan, gipahibalo sila sa Dios sa damgo ug sa hubad aron ang dakong buhat mahimo aron sa pagbayaw sa himaya sa Dios dito sa Babilonia. Usa ka nasod nga hintil nga nagsimba og mga Dios-Dios. Bisan ang tawo nga doktor sa teolohiya o usa ka pastor nga nagpraktis sa daghang katuigan, dili automatikong makasabot sa Biblia, dili ba? Kinsa ang dapat mag-ingon niini? Mao nga sa John chapter 6 verse 45, si Jesus nag-ingon, walay makaduol kanako gawas kung tudluan siya sa Dios. Ang paagi sa pagduol kanako gilangkuban sa mga misteryo sa langit. Ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya moari kanako. Unya, angay natong pangutan-on ang atong kaugalingon. Asa ang labing luwas nga dalangpanan niining panahona? Asa man ang dapit nga sama sa arka ni Noe? Kung kita maghisgot bahin sa nahimutangan, kita moingon, Sion. Apan kana nga dapit mismo dili makagarantiya sa atong kaluwasan. Kinsa ang anaa sa Sion nga maoy manalipod sa atong mga kalag? Dili ba ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan? Busa ang Dios mingon, giyahi sila paingon sa Sion, palikaya sila sa walay langan, kay nagpadala ang Ginoo og dakong katalagman gikan sa amihanan. Kung ang ingon nga panahon sa krisis moabot, kinsa ang atong pangitaon sa Sion? Kinahanglan natong pangitaon ang langitnong Inahan. Dili ba siya ang nawala nga piraso nga gitaguan sa Dios? Pinaagi niini karon atong tan-awon pag-ayo ang mga pulong sa kamatuoran. Ang labing luwas nga dalangpanan niining panahona mao ang langitnong Inahan. Atong ablihan ang Zechariah chapter 14. Gisultihan kita sa Dios kung unsa nga matang sa katalagman ang moabot sa kalibutan sa umaabot. Chapter 14 verse 12.
Og mao kini ang kastigo nga ipahamtang sa Ginoo sa mga nasod nga mga has sa pagsulong sa Jerusalem. Mag-anam og kadunot ang ilang unod, bisag buhi pa sila, lakip ang ilang mga mata ug dila. Libugon sila sa Ginoo ug magunay sila pagpinatyanay. Bisan gani ang Juda makig-away dito sa Jerusalem, aron pagpanalipod niini. Tigumon unya dito sa Jerusalem ang daghang bahandi sa kanasuran, mga bulawan, plata ug daghan kaayong mga bisti. Mahiagom usab sa maong kastigo ang mga kabayo, mga mula, mga kamelyo, mga asno ug bisan unsang kahayupan nga anaa sa kampo sa kaaway. Mao kini ang katalagman nga moabot sa tibuok kalibutan. Mag-anam og kadunot ang ilang unod bisag buhi pa sila, lakip ang ilang mga mata ug dila. Iyang gihisgutan ang katalagman nga mohampak dili lamang sa mga tao kundi sa mga mananap usab. Atong ablihan ang Zephaniah chapter 1. Atong tanawon ang Zephaniah chapter 1 verse 2. Miingon ang Ginoo, wag tangon ko ang tanang butang sa kalibutan. Wag tangon ko ang tanang tao ug mga mananap. Ingon man ang mga langgam ug ang mga isda. Laglagon ko ang mga daotan. Puuhon ko ang tanang tao. Nag-ingon ang Ginoo. Mupadayon kita sa verse 14. Zephaniah chapter 1 verse 14. Duol na kaayo ang adlaw nga ang Ginoo maghukom og pait kining palandungon. Muhilak unya bisan ang taong isog. Kay ang maong adlaw, adlaw man sa kasuko, adlaw sa kaguol ug kapait, adlaw sa kadaot ug kalaglagan, adlaw sa kangitngit ug kadulom, adlaw sa panganod ug sa dag-om, adlaw sa pagpatingog sa trompeta, ug sa awhag sa pagpakigubat, batok sa kinutaang mga syudad ug sa habog nga mga bantayanan sa paril. Miingon ang Ginoo, kastiguhon ko ang mga tao, ug manglakaw unya sila sama sa buta, kay nakasala man sila kanako. Pabuhagayon ko ang ilang dugo sama sa tubig, ug ang ilang unod mga dunot ug mga baho. Sa adlaw sa kasuko sa Ginoo, dili makaluwas kanila ang ilang salapi ug bulawan, ang tibuok kalibutan, pasabot ang tibuok kanasuran, lamyon sa kalayo sa iyang kasuko, ug sa kalit puuhon niya ang tanang tao nga nagpuyo dinhi sa kalibutan. Dinhi, nahisulat kini mahitungod sa katapusang paghukom sa Dios. Atong ablihan ang Malakay chapter 4. Sa chapter 4 verse 1 kini nahisulat. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, moabot ang adlaw nga ang tanang mapahitas-on og daotan sunugon sama sa dagami. Niadto unyang adlaw mga sunog sila ug walay mahibilin kanila. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako, ang akong pagkamatarong musubang sama sa adlaw ug mag-ayo sa mga balatian sama sa bidlisiw sa adlaw. Manggula kamo nga manglukso sama sa mga nating baka nga gipagawas sa turil. Dinhi nag-ingon, moabot ang adlaw nga ang tanang mapahitas-on og daotan sunugon sama sa dagami. Sa Zephaniah chapter 1 kini nag-ingon, wag tangon ko ang tao ug mga mananap. Sa Zechariah chapter 14 kini nag-ingon, mag-anam og kadunot ang ilang unod bisag buhi pa sila, lakip ang ilang mga mata ug dila. Mahiagom usab sa maong kastigo ang mga kabayo, mga mula, mga kamelyo, mga asno ug bisan unsang kahayupan. Kung susihon nato kini nga mga propesiya mahitungod sa katapusang paghukom pinaagi sa kalayo, ang katalagman nga ang mga dila madunot sa mga baba ug ang mga mata madunot sa balayan, ug ang Zephaniah chapter 1 nga nag-ingon, akong laglagon ang tao ug mananap bisan ang isda sa dagat. Dili ba kita mangita alang sa labing luwas nga lugar? Sama nga ang arka mao ang luwas nga dalangpanan sa panahon ni Noe, dili ba ang Sion mao ang dapit nga angay natong pangitaon niining panahona? Ngano nga ang Sion usa ka luwas nga dapit, kinsa ang anaa didto? Dili ba ang Psalms chapter 132 nag-ingon nga gipili sa Dios ang Sion o gitinguha niya kini alang sa iyang puloy-anan? Sa laing pagkasulti, balay kini sa Dios. Unya, nganong luwas man kini? Kinsay anaa didto? Dili ba ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan nagpuyo didto? Unsay gisulti ni Amahan ug Inahan sa ilang mga anak nga buhaton?
Sa dihang makamatikod kita sa maong mga katalagman, asa man ta nila gisultihan sa pag-adto sa walay langan? Atong ablihan ang Jeremiah chapter 4. Sa chapter 4 verse 5 kini nahisulat: Patinguga ang trompeta ngadto sa tibuok nasod, singgit ug kusog, papunduka ang katawhan sa Juda ug sa Jerusalem, ug padagana ngadto sa mga kinutaang syudad. Giyahay sila paingon sa asa? Siyon. Palikaya sila sa walay langan, kay nagpadala ang Ginoo og dakong katalagman gikan sa amihanan. Migula nagikan sa iyang taguanan ang usa ka leon, ang tiglaglag sa kanasuran. Kini nahisulat nga ang naglaglag sa kalibutan migula na. Sa dihang motungha ang maong kahimtang, asa man kita gisultihan sa Dios nga moadto dayon? Siya misulti kanato sa pag-adto sa Siyon sa walay langan. Unya, kun nahibaluta sa luwas nga dapit, moadto lang bata nga maginusara? Mas maayo nga sultihan nato ang atong mga ginikanan, ang atong mga anak, ug ang atong mga higala, ug giyahan sila ngadto sa dalan sa kaluwasan, dili ba? Kana nga dapit mao ang Siyon, ug ang Siyon mao ang dapit diin ang Dios nagpuyo. Isip mga anak sa Dios, kinahanglang makasabot gayud kita kung nganong kinahanglang moadto kita sa Siyon. Dili ba miabot ang panahon sa mga propesiya aron kita mahigmata? Atong tanawon ang Matthew chapter 24 verse 42. Ang verse 42 nag-ingon: Busa pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kung unsang adlaw moanhi ang inyong Ginoo. Hinumdumi kini, kunang agalon sa panimalay na sayod paunta unsang taknaa sa gabii moabot ang kawatan, magtukaw gayud siya, ug dili motugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay, kay moabot ang anak sa tawo sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Gipasiugda ni Jesus magpadayon sa pagbantay, ayaw pagkatulog sa chapter 24 ug 25. Kung dili kita magmata, maanod kita niining kalibutan na nga magunahuna? Okay ra nga buhaton kini sa kalibutan, dili ba? Mahimong okay kini sa mga sumbanan sa kalibutan. Apan dili kini angay alang niadtong moadto sa langit. Busa, asa nato ibutang ang atong mga sumbanan? Kinahanglang ipahiuyo nato sila sa gingharian sa Dios. Kinahanglang dili kita magpuyo sumala sa mga sumbanan sa kalibutan. Apan ipahiuyo ng atong mga kaugalingon sa mga sumbanan ni atong mga nagpuyo sa gingharian sa Dios. Chapter 24 verse 45. Busa, kinsa man ang buotan og malamon nga sulugoon, kadtong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon aron paghatag kanilang pagkaon sa hustong panahon. Pagabulahan niya tong sulugoon nga makapalagan sa iyang agalon nga nagtuman ini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga piniyalan sa tanan niyang katigayunan. Apan kung dautan siya nga sulugoon, mingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muli ang akong agalon. Og musugod siya papamunal sa iyang mga kaubang sulugoon og mapalabig kaon og inom uban sa mga palahubog. Nagpasabot kini nga wala niya buhata ang iyang trabaho. Kita nga mga anak sa bag-ong kasabutan, kinahanglang makugihon nga musangyaw sa bag-ong kasabutan. Apan, usahay mapakyas kita sa pagbuhat sa atong buluhaton ug maghimo sa ubang buluhaton nga walay kalabutan. Verse 50. Unya, ang agalon niya itong sulugoon mahibalik usan niya na kaadlaw nga wala niya paabuta ug sa takna nga wala niya hibalui. Unya, tagutaguron siya sa agalon ug ipahamtang kaniya ang gidangatan sa mga tigpakaron ingnon. Didto maghilak siya ug makagot ang iyang ngipon. Tungod kay kini nga mga butang mahimong mahitabo, unsa ang gisulti sa langit nung amahan ug sa langit nung inahan kanato? Sila nag-ingon, pagbantay, pagmaigmat. Kinahanglang hibalon nato kini nga panahon. Kung moabot kining kakuyaw nga sitwasyon, kinahanglang moadto kita sa pinakaluwas nga dapit, ang mga bukton sa langit nung inahang Jerusalem. Ang mga kwala motapot sa likod sa ilang inahan ug dili gayud mahulog. Ang mga kanggaro magpabiling gisulod sa puntil sa ilang inahan. Walay laing dapit diin sila mahimong malinawon.
Sa bata pa kita, ang atong mga inahan maghalay og nilabhan sa gawas o kita magtago sa iyang sayal. Unya, dili ta mahadlok bisan pag moabot ang mabangis nga iro. Naami mga memorya sa pagkabata. Dili ba mao kini ang rason ngano nga ang langit nung inahan kauban nato? Busa, ipahibalo dayon nato sa mga tao sa atong palibot ang inahang Jerusalem. Sa pagbuhat niini, makaabli kita og daghang mga dalan alang sa uban aron makabalik dayon sa Siyon. Nang hinaot ko nga pinaagi sa langit nung inahan, ang tanang langit nung mga sakop sa pamilya kay mapuno sa espirituhanong kusog ug walay pagkulang sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Malipayon kita nga mga tao tungod kay kita adunay langit nung inahan. Ang kalibutan nga walay inahan kay usa ka kalibutan nga walay kinabuhi, dili ba? Kung walay inahan, bisan kini mga mananap, mga tanom o mga isda, kana nga kalibutan kay usa ka kalibutan nga walay kinabuhi. Kang kinsa kining kabubuton? Mao kini ang kabubuton sa Dios nga nagbuhat sa tanang butang. Sa pagtan-aw niini, kita tinuod nga bulahan. Kita malipayon tungod kay kita adunay langit nung inahan. Sa bisan unsa nga lisod nga sitwasyon, kinahanglang mag-ampo kita kanunay sa langit nung amahan ug sa langit nung inahan. Nang hinaot ko nga ang tanang langit nung mga sakop sa pamilya dili gayud makalimot sa dalan sa ilang gugma. Akong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.